Paselo ako. Di pa minimo tukanan ni Itan. May parehas akong ex. Nakuha na niyang tanan, iligo na ko niyang gibiyaan. Naunsaman mo? Naunsa mo? Pura mo mga di pa mo maningog. Naunsa mo ba? Anong di pa mo maningog? Tan, naunsa man mo tan? Wala, Nay. Pag unsa inyong problema, isulti kay basig tabangan ta mo. Wala mong good nay. Kanang inyong problema, kung inyo nang itago, kamuray mahago. Tugani ko, kung unsay problema ninyo. Wala lagi nay. Kay bo ka, Jong, katong nato ay problema sa una, gisiyatra na tugtuba. Oh, inom ka. Naunsa mo? Mag-inom ta. Stress reliever. Kabalo ka nay. Hagbay ra kong ininom tuba. Wa man di ka nagsaba. Unsay wa magsaba? Naman di ka sikretong gitaguan. Di pa minimo tukanan ni Itan. Unsay gitaguan? Di ba ko cheater? May parehas akong ex. Nakuha na niyang tanan, iligo ra ko niyang gibiyaan. Kabalo ba ka nay unsa nakita na mo gapon? Kita ka sa mong duha ka mata, Nay. Kung ginsan mo pagsalan to ba? Bantog di ay daghang tag customer nay. Kabalo ka nay ulaw kayo may balaan nila nay. Strategy raman to na ako dong, oy. Kasabot ra may ana, Nay. Kay mo nagibuhi nimo sukat pagkabata na mo. Kunya nasakpan ta ato. Kamu ra makahangduha, makailaing nakasakop. Oo, kamera. Pero sa kabarangay nagigit ani tuba ba? Bitaw, Nay. Dili na lim kalibangaon. Selo ako ninyo. Surindiran ako ninyo. Palit tag musket nga itong himong salaan. Tama ka, Nay. Para di na magigit ang sa kabaranggayan. Pasalamat lang kanay kay wala na apil si kapitan. Barangay gyud imong paingnan. Selo ako. Di na ako nibuhaton. Tama kanay. Bahala gamiging ka basta hinlong binuhatan. Taratan. Nanay, mapataro ang laboy.